karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ingon sa nagkakita na ko, dinig man siya. Kaniya to. Nakaanhinab ko din Berto? Waman ko kay bawana, sir. Dugay ka naman kang nag-alaga na mo ni Dayan. Nga sa ato pa, nasuhito ka na ako. Nahibaw kag asa may dapitang manunoy si Dayan. Ug sa mga lugar nga mong bisitahan, di ba? Ay, kaning Sir Jeff, kaning... Noy, murag nakaanhin ako din hindapita. Nakaanhin ako din hindapita. Waman yung ko kay bawana, sir, oy. O, nakaanhi ka na ba? Basin, nakaanhi na mo si Ma'am Dayan. Ay, basin to, sir. Ay, maayo kami bangon ka diha, day. Sige na, day, adto na sa imong kwarto. Pag-ilis na dito kay nao. Basta, kaayo ka, day. Gihatod man ka ako din Hain ang duha ka tawo naghatod na ako. Uy, usa ka tao raman to naghatod ni mo din, day. Guwang naman ganitong tawaan na. Pero kusgan kay, day. Si James! Si James! Hala! Harang! Hala! Harang! Day, kalma hala! lang, day. Ikaw ba magkaletra, magkag-abot, ay! Hada! Ganihara ko! Karon pala ko nakahala! Hala! Ay, Mubalik ko. Hala! Mugawas ko. Day! Balikon ko ang ilang nahimutangan. Tanahon ko klaro ang itsura nitong tawana. Ayaw, ikaw, Day! Day! Daghanon akong hala, Day! Day! Hoy, Oy, Ginoo, ato na! itaw. Midaga Ay. na! Hala! Daghanon ko ning hala! Ay, Hala! Ito na, oy! Kadaghan na ba, ana, oy! Ala! Daghan na ka. Ala, to na lagi midaga na! Midaga na! Si Mami! Ato sundan si Mami! Wana'y tao din Bisa nasa ka, Laura. Dili ko ikaw biyaan. May balik si James. May balik siya. Ingon siya, dili ko niya biyaan. Nakakita ko niya kaganiha. Abalain man. Asa na si James? Asa na siya? Day! Ni ka man, day. Oy, nga nung ni ka man din, day. Mantog tao nga nagdaan mo dito sa mansyon, day. Ay naman ka sila. Ay naman ka. May pauli na tingali to sa ila, day, oy. Namasilong ramang to sila din kaganiha. Ay, tana, day. Day, balik na ta sa mansyon, day. Kadlaw na in town, day, Laura. Ni Asiya nang. Unsa? Nagmulto si Dong Jay? Dili siya multo ng tirang. Tao siya. Ako siyang nakita. Samtang namintana ko. Nakita ko siya dinis nga nagbarog. Ay, gamulto yun di ay, day. Dili lagi siya multo ng tirang. Tao lagi siya. Nganong nakasiguro ka man, anak, day, ha? Nganong kasiguro ka nga nagpakita ni mo si Dong James? Og tao kini. Nakuyapan ko. Og sa dihang nanumpalit ng akong panimuot. Nakita ko sa sako at wangan. Ay akong gihingkap. Og nawad na sa kong panimuot. Ay, day, anggid-anggid lang tingali tong Dong James ang imong nakita, day, oy. Wa may patay nga mubalik pagkabuhi, day. Wa gyud ko kadungog, ana, day. Nang tirang. Ay, sir. Naluto na kong tinula, sir, oy. Nakaandaw na silang isang pamahaw. Hoy, siyalan man, oy, Berto. Hina itong akong tingog. Mura magwa makadungog si sir.
Pastilan, murag wa gyud. Asyalan, asyaro pod. Paminaw. Lakaw na lang. Balik na lang dito sa kusina. Ako na lang ingon niya nga andam na ang pamahaw. Ay, ganiharan ng kabarog-barog diya na gahinuktok. Sige na, balik na. Anala, sige, ari na lamang ako. Pamahaw na mo dali. Pastilan. May laom yung gihuna-huna si Sir Jeff. Sir? May gani kini kabalik ta din eh. Ug linaw na ang dagat sa itong pagtabok. Oo, bitaw Sir Jeff. Kinsa ka itong babayhanan, no? Liberto. Ha? Wa siya mawahas sa una-una, Liberto. Sir Jeff? Wa na maghilab ang imong tiyan, sir? Naghilab na ginintihan ko, Liberto. Saon, wamantikaon, gabi pa. Hanggang lang taghangin. Sir, diyan na ta sa imong katabang og nangagda na to sa pamahaw. Gusto ka ng tirang? Way patay nga mo balik. Ay, gyud day Laura ay. Wa gyud patay mo balik. Maong ayaw na diha pag-uulgo-ul god. Susama lang yung tingali silang bayaw ni James. Day, move on na lang, day. Kung di ni mo madag move on, ato ng tas-on. Pero, day, move na in town, day, ay. Luoy kaayo ka kung magsigi kalagandom sa imong bana. Nanasad. Day, bisag unsaon pa ni mo sa pagandom og paghilak. Di na gyud tumubalik, day. Kay patay naman. Ayaw na lang hilak, day. Kay makahilak kong apel. Abi ni mo, day. Bisan og katabang lang ko, day. Paminawas ng taon ko, day, oy. Giisip ko na ikaw ang akong anak, day. Wa naman ang imong mga ginikanan. Nawa na sabi mo ang buutan mong bana. Naton na nihilak na po ka, day. Day kalimti na lang ang mabait mo kagahapon, God. Himo ang damgo ang tanan. Ug maoy tubanga ang ugma uban sa imong anak. Liberto, ayaw pagsulti ni Diana. Nagkaabot na dito sa Picas Isla. Dili, yung kumusabaan na, sir. Bahala na. Di ko gustong mawadan og trabaho. Dako or ba kong sweldo ninyo? Basin og, may bao siya nga. Akong gisupak ang ngayang gibao diyan nimo. Muninong nga matangtang ko sa akong trabaho. Pasaylo ako, Liberto. Sige, sir. Hangyo lang po taon ko nimo, sir. Ayaw, taon kaligasan ng imong baba. Pastilan yung taon. Oy, maluoy taon ka na ko. Doon ako usa ka apong gibuhiin taon, sir. O, Liberto, ay gabala ka. Mami Laura, nganong ni amad din eh? Ay gipahunog man nimo ang auto din ni Daplin sa may dagat, day. Ay, doon na ba yata sa balagtigi, day Laura? Gawas ang giant octopus. Ug yang gilabay ang gisakyan ni Daddy James sa layo. Gusto lang kong mutanaw na. Sa dapit nga mo'y nakabsan sa kinabuhi sa akong bana. Bisan sa katapusang higayon. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!